nagahulot. Kasi kayo mo sa logo ka na. Marky Bow na, Marky Bow. Marky ba? Ano, dapat ito? So na to si Marky. Ay na. Dugay ka nagbuhat. Oh, so good na to. Eh. Ay, sugod na niya. Oh. 1, 2, 3, rolling. In the deep. Introduction. First of all, anong kipagkaon? Yes. Yes. Thank you. Thank you sa people behind the scenes. Yes. Because we love food. Mga patay gutom. Yes. Unsa tawag ani? Introduce uy kay murag mahal no rin tanawon. Kuan na siya kanang mo kay bawon say tawag anang kuan pero brie na siya. Baked brie with Coconut oil. Charot. baked brie with Panty. Brie and panty. kawiti. Tama ka. Basta baked brie unya kani noodles na nga giandam ni Cherise. Na si Jake Zyrus na ngayon. And then coconut water. Grabe. Huy, lingaw kita last episode, no? Uli nga sige mugkaon dili bitaw nagsugod. Okay na ka? Nang mic na sad. Okay na ako, Mike. Okay. First question for this episode, unsa yung favorite food? Ay! Hala, Lahi mo ng favorite food, no? Lahi po ng comfort food. Buta na, favorite nga sudan. Hala, uy, linat-an girl. Nilatan. Ganun ko linat-an. Di ba nga, favorite food, I mean, lahi sa ng comfort food, di ba? Favorite food? Or comfort food lang, bro. Sudan ang favorite lagi. food. Gusto na sa favorite Sige. food. Uy, daghan ka ayo. Comfort food, kanang combination sa bacon, sunny side up na egg. Ay, yeah. Unya, gamay nga rice. Unya, kimchi. Mo na akong comfort food. Comfort foods. Grabe man kay ganahan man mas Set meal man dahil. Comfort meal. Gagmay ra Ah, sige, portion. sige. Ikaw? Listen ko yung favorite food, pero favorite meal of the day. Of the day, Brunch. Because I love brunch food. Comfort food. Comfort food? I would say, doenjang jjigae. Doenjang soup. Soybean soup. Soybean stew. O, basta ko ng Korean nga soup. But, oh yeah. That's my comfort food. As in. kalami anay. Ikaw may gawon sa manimuhang comfort Yes. food. Salamat sa pagpangutan. Finally! Napangutan na sa taon! Comfort food, di ko sure. Usually ba sa gutomon ko kay Coffee? dili usually magsaging ko. Oh, that's so healthy. Comfort fruit. Yes. as an unggoy. Magsaging ko pero kung favorite yun na sudan, butanta lang. Bisaya nga sudan. Syempre given Kadagar bisaya nga lami nga sud. pero ang oras ginapangitaon kinason. Oh. Like I can sit all day eating kinason. Amega sa mga kinason ka naging ibot takwaan pa og pin. Kana, mabita ni yeah. kinason. Yes. Oh. That's But so delicious. Yeah, but I let my yaya do it for me. Kuya, I-shout out sa imong yaya. Charing. kuya was mga taga hipodromo. Village. Bitaw ay kinason. Ano ako pinaganahan? Ako. I would say, Di man na, usara man. Ay, sorry. Time's up na. Hindi na ka pidig bisaya kay na Korean na As kaganina. more yun. Kuan! Di ka marunong magbasa sa sariling wika. Sorry. Shrimps. Ah, Malayo pa ba yes, tayo? kana. Diba? Pero sa Cebu mo request gid ko kaning kuan. Kaning kinason as in. Kuan kaning unsa ang usually kanang tong ganahan ang usually sa mga tough friends ganahan gyud sila ging ani pero ikaw di ka ganahan. For example, ganahan ang mga tawag ang palaya pero di ka ganahan. Inga na ba? Can be a hot take when it comes to food. Hot cake. Karing Joker. Fun na to, Omega. Sige kaon. Sige usap. Koy una. Sige, may pabi. I don't like pineapple on pizza. Really? Yes! Wait! Hawaiian pizza will not be complete without a pineapple. O, di ko mag-Hawaiian. Problema. Oh. Like sa pizza, enough again ako ang ham and cheese. Ay, ako cheese pizza is okay na.
Kada noon, I don't think pizza will be a pizza without cheese. Yes. Yes. I agree. Mm. I don't Ariana know. Grande. Hawaiian pizza man jud na ang one of the original. Yes, Well, OG, no? Magbuo! Hot take gani. Kamo unsa? Okay ma-think. Ako sad. Dili sad sa kanang ganahan ng mga tao. Hindi na lang kaganahan. Andi na lang ko ganahan. Unsa man uy? Ay, mga patay gulo. Maunong tanan. Makikaon kung nakikikaon sila nakikain uy. Makikaon. Hingaon. Hingaon. Unsa man ako hindi ganahan? Di ko ako'y ma-think. Ako sad. O, di wala dili pugson. Kaya ganahan ko ang palaya. Ganahan sa kong eggplant. Uy, mo share ko ba story sa Ampalaya ba? Sige. Ang alamat ng Ampalaya. Uy. Charis lang. Wow. Dili, uy. Kaning pag-college na ko ba, niya sa USJR na canteen. Niya ako mga friends, kaya mo orders like Ampalaya. Niya that time, third year college ko, I think ni-start ko kawag Ampalaya third year college. Di ko mo kawag Ampalaya. Niya, nag-order nila, mutanaw ra ko yung mga, syempre side comments, mga labro ko nga, paita, ano, ingon ganahan mo mga anak ko. Karon one time, ni make ko nga comment niya, akong classmate kay, siguro na-offend siya, ni anak ko nga, paita, naglasa, uy, murag na-offend ko siya ba? So, ni-open up siya sa among usa ka classmate niya. Kato yung kung asa siya ni-open up, nisulti na ako nga, mura daw siya na-offend nga, mura kuno kong feeling dato, kaya di kuno kong kagampalaya. Kasi feeling dato, nga dato man jud ko. Ganato ato. English Di ba kailangan i-feel? Panawagan. Charis na rin, Charis. Panawagani ko talito. Na makancel gi ko ani, Charis. Nya, mao to, akong gibuhat kay, nag-practice ko kagampalaya. Ay! Wala ko siya perfect. gi-take negatively. Yeah! So meaning So, dili ka na-challenge. pleasing. Dili, so, kay, naman ko ko'y trait nga, example, mukhaon ka, ana. Practice na ko nga mukhaon ko, kamasuya man ko. Tambal sa suya. Oh, nya. So, ako sa balik, sa usahon na ako, ganahon na sad ko. So meaning ana Amega na-challenge ka. Wa man sad na challenge. Pwede ra sad para mo agree ko. Para di kay ka natin malain. conversation. Kung nalain ko, mo na sa i-work. I-work out. Di, pero katong nakadungog ko nga ni nalain siya ato, wala man sige pasagdaan sad ako siya, pero like sa ako alang man ako mo try ko kaon, di ba hindi lami gyud. So, Nga ba? so naganahan ka eventually? Oh, nyamong sige ako request ako mamag ang palaya with egg. Lami kayo kanang parat-parat ba nga naiitlog? Yes. Ano lami? Parat-parat or pait-pait? Parat. Ah, parat. Parat. Pasinan man na. Ang palaya, di ba? Pait man dyan na siya. If stand alone ang palaya. Ang pagtimplaan na, butangan ni mo asin, o niya, kanang itlog. Akong ganun, gusto ko pait-pait pa siya. Crispy. Pait-pait yun siya, pero kanang nana siya. Na siya parat. Na siya savory na siya. Yeah, true. O niya, eggplant, di ba? Mao man na usually ang mga di kayo famous nga vegetables. Ganan di kong eggplant nga butangan ganito. Famous man o eggplant. Oh, I mean, famous. Hindi ka mag-feeling nga nalahi ka sa eggplant. Malahi na eggplant. Di ba kanang, for example, may kag petchay, mukhaon naman tanan petchay, cabbage, ang top 2 ako masing nga di kayo daghang tao ang ganahan is ang palaya o eggplant. No. I would say okra. Ay, base din na sa mabolo. Kilid sa sapa. Lami mo okra. Ganan Okra. Iya i-base yun lagi sa iya. Muhasad na. Istorya ng buhay mo. Lang so ako may next grade dili. Oh my God. Bitaw. Ay, dito sa mag-away kaya episode 5 na ni. Oh, good. Wait lang, magpasalamat sa to sa gift Okay, na itong nadawat. Oh, yeah! Thank you, Cha. Thank you, Cha. Charis. Charis na episode. Oh, last episode. Last episode. Sa mga friends nga wala tagaan, may race eh. Unsay sulod na ay unsa man ni? Nai cash. Katingko. Charing. Ay katingko dai para sa mga kabuhionon. Uy, coffee. I love it. So man pagbasa. Cafe what? Na, ayoko basta makancel. Actually. Na siya aning kaning sa mga sa ingani mo ha. Oh, Kanang katingko, pansakit di sa ba? ulo. Di mo siya katingko Oh, di like ba man sa katingko? tubad. Poison. Poison. Basta in I-research ninyo. Sorry guys. Thank you, Cha. Thank you, Coffee. Charis. Coffee again, Super no? sweet friend. Coffee. La, walay cash. Charing. As in. Nakadismaya. Charis. Okay. Thank you so Uy, much. bakit sa may kuha na to, Ron? Okay, so for this episode, we're going to read we're going to read some confessions.
But disclaimer lang. So, ang kaning ato mga confessions nga basahan is from different Facebook pages. Yes. Okay? Who wants to do the reading first? Ako. Sige. Mamili lang ko. Mm-mm. Ablis ako. Kanang kuha lang ni siya random sa mga na pre-screen na ni nga mga stories. Yes. Sige, game. From Cebu Open Confession. Okay, period. Hi, everyone. Let me share a story about us. Tawgo na to sa pangalan ng J&J. Wow, di ba na J&J delivery? J&J delivery? Sorry. Taga Cebu na may parehos. Nagkaila mi November 2025 last year through Facebook. Giad kog una ni girl. Ako sad nga broken that time ni accept dayon and nag-chat og smiley face. Okay, wait. So, lalaki nang nag-post. I think so. No, di ta magkuan. Yeah, di ta mag-assume. Oh. Di ta mag-assume. Mas hindi ay lahi. Then, nag-ask og nga nung giad ko nimo. Ha ha ha. Weird, no? Pila ka to? Ha ha. Dahara. Ha ha, di ay. So, mo to, taas-taas na amo chat that day until pag-abot sa kagabion ni Asko, busy ba siya o niya? Basing ganahan ka mo kuyog nako mula ag mag-shot. Mag-shot Ano na? is mag-drinking, di ba? Mm-mm. And then, misugot siya. So, sa way pagduha-duha, nagkita mi. Gikuha na ko siya sa ilaha. Cute siya, in fairness. Ay, so cute! Mao to nagkuyog na mi. Giadto na mo akong barkada kay magsabay mi og biyahe. Pagkita nila sa akong barkada sa Wadamha, best friend di ay niya ang girl na uyab sa akong barkada. So, feel safe ra ang tanan. Pag abot na mo sa destinasyon sa among laagan, nagchika-chika and nagshots na mi. Naabta na mi og 4 a.m. Ako na siyang gihatod sa Sogo. ilaha. Ilaha yan. Danihango ko nga sa inyo halang sa kumuuli. Kay nakainom na sad ko, kay layo pa ang para makarest ko. Well, nanami sa ilaha, still chika-chika, hangtod na abot sa time nga, ay, we made love. Ay, first meet, ay, made yaw. love. Same me nga That's gigusto special. namong duha. Buntag na minahuman, hangtod sa nanguyab ko niya anang adlawa. O, gisugot ko niya, ay wow, one day, all in a day. You can just marry someone you met. Mag 3 months na may karong buwan na. Naabot Congrats! sa point nga si girl, dili na magpahilabot na ako. Like, mag 2 weeks na. Nakapangutanan na lang ko kung ano. Daghan siya grason. Pero kahibaw ko nga love ko niya. Ang akong question sa inyo ha, normal na ba ni nga mo ask ko niya kung can we make love? Pero ang iyang permirason, no, kasi wala ko sa mood. No. Di na lang siguro kutob akong long short story about amo. Og mabasa man nimo, you knew how much I love you. Thank you. Ay. Ah. Murag kaila ko, ani. Charot! Makulbaan na De joke ra. Grabe man sa 3 months tayo eh. Wait lang. So, first time nila nag-meet, nagkauyab sila dayon ana. Unya, within 3 months, kay, I guess sa first month siguro active kay sila. Di, korpat, nagkita sila. Ah. Yeah, nag-make love sila. Usap pa sila na sila. Gani, all in a day lagi. Yes. Lagi, in one day, lagi. Yes. Kapaspas ba? Ana. Siyempre. Kung unsa kapaspas, ingat po ka. So, yung question kay, okay ra ba kung mo ask? Yes. If pwede ba mag-make love sila? Yes, yes. Okay ra. The question is yes. It's okay. It's okay to But ask. di ka kapugos. Oh, di Yes. ka Like if dili ganahan, Yes. di ba? Especially if, You have to di ba respect. nabala sa marriage no nga, it's, di ba, murag, it's not written somewhere, pero it's it's a responsibility ba if married couple mo ba? Yes, yes. Mag-make love jud mo, pero, It should be with consensus yes, to it's happen. always, even with married couple, dapat, Yes. na siya consent. Mm. How much Yes. more kung dili mo married? Yes. Di ba? Sakto kung term no consensus. Basta niya. Sakto ba? Ay, basta- Consensual? I don't know. Census? Amot lang. Consensual. Is it correct? Consensus? Consent ba? No, I said consensus. So, sayop ka? Sa'yo. Sila na lang magbuot. Dili kayo mo sa gi-ask mo sa nimo for Oo. verification. So, unsa din ang consensus? Charot. Census date? Di ba consensus common? I Like don't if know. everyone is in agreement of something?
Oh, so same ra gihapon di ay. Everyone man ang consensus. Oh, so like tanan common. Yeah, okay. Consensual kay consensus and dual. Ay, wow. Ay, wow. Sige, ako dyan i-push. Consensual means Consensual siya. Yeah. O ingon na, muas man yung kag permission. I mean, kung dili yun ang girl, mo respeto ka. Yes, of Yeah. course. Uy, mahimo kay, mabay may mobilangkad. Ibitaw, lain po. Kuyawan. Kuya, what ka term? Lagi. Direct answer, yes. Okay ra gid na. Okay no. Basi na ay reason. Pero, I would say, kind of, kung permi nila buhaton, unya, after 3 months, mauna na ang nitabo, medyo na red flag. Diba? Pero, you know, Pwede ba mo honeymoon stage pa man sila? Oh. Which is a sort of a red flag kay murag kung 3 months mo murag dapat taas pa inyuhang murag gigil sa each other ba 3 months pagod mo. Pero Basta kayo nailahi bawi man sa kay- good. Mas Mausad. manggod kay sila. Eh, one Mausad. day. Mabito ko usually ba sa mga paspas Unya ha, take note, pag hitabo nila, nakainom sila. Yes. So, bitaw no. ambot lang, if within that month, Nakainom niya pag mata nga hala sakto ba ni? magmaway ba yun? Oh, nakita na ang tinud ng mga naong na nag-blur. Hala. Ay, Ano? naku. Isa po ka mo married naman gid mo. Mm. Namang gyud times nga dili kailangan mo mananghit ang inyohang kuan di ba? Oh. Paris nga. Di ba naman ang hit? Mansad na. Di ba naman ang hit? Manguhit Manguhit. ka ba? Di ba, Mauna may ni times nga, for example, ang husband, like, syempre married me, no? So like, we can talk about it openly. Yes. Kanang, pwede man nga, ang husband mo ingon nga, oh, I feel like doing it tonight. Kanang, magkuanta ha. Kanang just, murag prep lang ba? Prep lang. Murag to set the mood. Oh, to set Yes. the mood. Nya kanang mag-andam ta, you know, kanang uli og sayo so we can rest. Kanang, naay preparation. Pero napoy times nga kanang, uy, kanang, example lang nga, mag-storya mi nga kami lang duha niya. Maghinagwaay mi, unya, mag-escalate na to. Yes. Kanang something romantic. Yeah. So, mag-romance na ba? So, Mm. kanang siya, depende siya, pero dili siya something na still, mo ingon gihapon ka nga, like, pwede, like, okay. Like, naghihapon ng act of kanang saying yes, okay, let's do it. Di siya pwede nga, birahon lang ka. Oh, Yung lahi na siya. Dili ko, maskin married couple, naagid gihapon, di ba? May boundary gihapon. I mean, ano ba? Naman gihapon kay, maski married ka, naman kay personal space, di ba? So, inaana. Pero, I mean, buto, depende na dyan sa partner. Sa lahi guro ilang dynamics. No? I feel like kana paspas mo nahitabo tanan sa ilaha niya. Kana Naabot sa- sila na nga point. I don't know. Ambot lang. Kasi nang bayhana. Halit kami na stress. Sa 3 months naman. Mga gani. Sabtang 3 months pa niya, dili na siya pahila. Ang dami na lang. Kapulya ba? Hopefully, ka mo pa. Bitaw. Naglabad ang mong ulo. Paliwag kong post balik kung wala na ba mo. Pero kung ang pangutan na, okay na ba mananghid ka na? It makes you look of like a course. gentleman. Diba? Yes. Yeah. Marespeto ka. Yes. Pero kung okay ra sad kung maabot sad ka sa point nga murag batian na ka sa feeling sige lang kag pananghid basin dili jud mo sexually attracted sa usag-usa or Bitaw. siya towards you. Kasi guman na to ang face ba nga, Oh, basin kailangan mo Excited mag-hormone balik. or kailangan mo siya invite na nagbalik kuhaon sa ila. Oh, na balita. I-reenact ninyo. Ang pagsasadula. Yes. Anyway, let's proceed to our second confession. Okay. You wanna go second? Ikaw na, kinanime mo Lagi. phone. Dili masuko. All right, for our next confession. Okay. This confession is from Cebu SPG Bisaya Confession version 2. Okay. Pwede ko mag-advise diri? Depende. Kunuhay ba ikaw ang writer ba? Kanang pinadramaturgo. Girl ko 36. Akong live-in partner 39. So 3 years ilang gap. Yes. Mga baray tagmat. Manag-uyab me for almost 16 years. Wow. And live-in sad ni. Kayo na. Congrats. Naami tulo ka anak. Akong youngest is 4 months old. Akong ka-live-in partner, ma'am, nag-ma'am siya sa admin. Akong ka-live-in partner, ma'am, kay good provider, good husband. As in, siya lihok diri sa balay wal trabaho as a VA.
Murag siya ang babae mo luto, mo limpyo, kugihan kaayo siya, ma'am. Wa ko'y maistorya jud niya, pinangga niya mga bata, pinanggasad ko niya. Pero ang nakabati lang jud niya, ma'am, kay og masuko, kay di niya makontrol iyang kalagot, musyagit, yes, sinulog. Musulti og sakit na storya pero di siya manapat. Okay. Og mag-away sad mi kay mulakaw siya, mag-inom mula ag kuyog among mga amigo, pero kana ra jud pero kana ra jud og mag-away mi panagsa. Di jud siya mo inom kana ra ngay occasion. Fast forward last month, ma'am, nasakpan ako nga na siya dummy account way back 2024. Kana nga time grabe among away ana, nilayas mis mga bata an siya sad ni uli sa ilaha. So na ay dummy account, na alter account. Yeah. Naghimo siya dummy account ana na time and nitilaw siya og walker. So walker is like prostitute. 1 year plus niya natago to nako hitabua. So kad ato nag-away gihapon mi pero hibong ko di na jud siya mulakaw. Mao day sakit kaayo ma'am wa ko nilayas kay wa ko'y work. Gamay pa among mga bata an maluoy ko sa mga bata kay pinangga kayo nila ilang papa. Naglibog ko if pasayloon ako siya or di wa ko kahibaw if first time pa niya gibuhat nako. Please, I need your advice. That's very sad. Lisura ana oy. First, kanang, I mean, di siguro advice, no, but comment kanang, nagyoy, di man sa pag-generalize, no, pero lisod kayo makapartner ka nga abusive, nga verbally abusive. Yes. I mean, dili nga, mas maayo nga physical, but, example, no, Both good is dili na. yes, dili Yes. gyud maayo, but, ang physical abuse man good, kay kana ganing, naakay makita nimo. And then you can, okay, this is physical abuse. Kay nasumbagan ka, Yeah. sumbag. Naa kay makita. Oh, but ang verbal abuse man good, if you are getting, if you're used to it, usahay mo, ingon lang ka nga, like, normal rani, ing ana lang yun siya personality. Pero kanang gi-abuse na ka ba? Yeah. Ang verbal abuse man good can also be subjective. Kay what if like lisod kung na-abuse ka ba like para sa ubang tao wala ra guro na ay pero na-abuse ka ba pero like ang physical man good makita gyud mo na labhag. Mao gani mo na kung mao pasabot lagi, ba nga. Ang physical, very straightforward. Yes. Nasumbagan ka, it's really sumbang. Nakitaan ka, nabunog ka. Nabunog. Pero ang verbal abuse man good, murag, pwede nga, ang ubang tao, di mo tuo nga Yes. verbal abuse ka, Mm. or ikaw mismo, murag, dili man ni verbal abuse. This is just how he loves niya, na balis, lisod siya. So, comment lang siya. Di siya Yeah. advice. Muso na ko'y comment about sa verbal abuse. Mm. So, kung makarealize ka nga kanang verbal abuse na siya or na kay hint, pwede ka mag-record. 'Di ba? Pero ang I'm not sure if ang kanang recording kay pwede na siya sa court. It's inadmissible, I believe. Labi na kung wala kay balo ang kuan, ang imong gi-record. I don't know ha. Maunay ako na ibawaan, but I'm not really 100% sure. Pero, the power of social media. Pero if feel mo verbally abused ka ba kaning if you have the strength nga mo get out ana nga situation, get Yeah. out eh. Pero, di ba? Naman ko sila anak. But, kana, diba sa ingon niya, wala siya work, na siya sa balay. So, ang ending yun, mutik yun ka sa abuse kasi like, you don't have anywhere else to go. You don't have the money to stand on your own. Napag kay anak nga, unsaon man yung mga anak. Muna Muna ingon siya nga, naara siya sa balay. Mo gani if you have the strength ba. You have the strength, but you don't have the means. means. Basi na siya means. Naman siya, wala siya yung work. Oy VA man siya. VA siya. Pero kana if naka opportunity to get out like in any form of relationship man na anak or wala kay ngano if verbally abuse ka nga wife, how much may imong anak? But sometimes it's so easy for It's us so to easy. say nga ka na, Yeah. hawa lang. Pero, Kung ina ka sa situation dagan kayo lisod. i-consider. Lisod, oy. Yeah. Mo na it takes strength, good courage nga mo get Yes. out mo get out ka ng situation kay bati gid kung verbally abuse ka. Ay, Bati yun. 'Di ba words are so powerful? Yes, it can either make you or break you. Nya. Okay ra ka dire? Nya ko ansad kanang sa tawag ani uy. Mao to words can make you or break you. I mean, what man yun, no one deserves to be treated like that sa uy, 'di ba? So,
pero kana Aside from that, nag-cheat mo po ng laki. o kana pod. So After niya nasakpan, dili na daw mo gawas. yes, daghan kay siya red Di mo gawas flags. in the sense na nara sa balay, Mm. ang lalaki. Mm. Kinasakpan. So If kamo, for example, kamo married man gid. Isuda na If yun. mo cheat inyong husband, ay ni kuan jud ko ana, ni declare jud ko ana, nadyo na siya sa akong policy. Mo cheat gali, wala jud. Buwag jud. one and last na gid. Yes. No Yes. more chances. Yes. I mean, ideally, maog yun na siya. Nga, if mo cheat, dili na. Pero, lahi mi anag ko lahi may Lahi, stand. Kanang, I mean, I'm not saying I'm encouraging no nga, okay ra, pwede ra na. Especially kung minyo mo. Siyempre, you'll always pray every day. Kanang, like, together you grow closer to God. Yun nga, para di gid mo masud-an ang temptasyon. yes. But let's just say nga mahitabo. Again, ideally, ang nindot ibuhaton, dili na ko, bahala ka diha kay Yes. nag-cheat ka. But if mag-think lang yun ko nga, ighitabuan na, Maka-let go budget ka ako dayo. maka-let go ba jud ko kanang I just feel nga, murag ako ang gugma sa akong bana. Kanang Is gaurus-urus. higher Yeah, than the, yeah. the sins maging ano. Nga kana bang, for sure, somewhere deep inside my heart, I would be able to forgive him. Yes. Kanagang ingana. I just feel mas bugat ang iyahang murag love and support all throughout our like married life or even boyfriend girlfriend kay grabe gyud kayo na ako ang bana ka murag pinangga gyud kay kuniya nga I feel if makasa siya ka isa kanang di Kaya ko, pang pasayloon. di ko kaingon nga ay mulayas na gyud ko humana gyud ni ana But, but wa ta kahibaw kay yes. if mahitabo pwede maingon ko karon maka-forgive ko but what if ighitabo kay Dili di gid ay or like vice versa. or Yes. vice versa. So like, you can't really say kanang mao na gyud na ang definite move na imuhang i-take kung wala na nahitabo nimo. Like, you can Yes. only do it once. Yeah. Yeah. Yes. Once nahitabo na. Oh, Wala wala ka na ng siya ba? situation. So wag ko kahibaw, but again, Sa ako among case, even before married me, mauna na akong mindset. Mm. So wala pa, mao gina akong mindset nga kung mo cheat gali, maski once, wala jud. Hmm. ganang Dili. kuan na. Ay, nagaling. Kanang murag- Oh, cause ay kanang kabakon sa akong gideserve. Hmm. Diba? Like I Pero don't mo to sa ikaw kuan ng deserve, kuan ana. good. If cheatan man gud kasi mong partner, sa akong experience ha, mo forgive ka but Di lang every yung day kakaliwan. kita Once. i-hunt. Oh, So, see? Ma-forgive ka but you will never Ikay mag-suffer. be able to forget. Yes. Oo. So, mahimo na siyang toxic. And also, forgiving is not also about staying in a relationship. You can always forgive while Yes. separating yourself. That's Ano true. ba? Kay kung if na-cheatan ka na, mag-suffer ka sa relationship and maabot, na possibility ha, di man gid ni kaning true sa tanan, na possibility nga ikaw ang ma-toxic. Kasi Exactly. every time magka-problem mo, imo Mabalik siyang na. ibalik-balik. Oh. Unya, ang lalaki nga wala nung gibuhat nga sala, wala niya gibuhat o balik ba? Siya na hinuy kuan nga, Yeah. permi lang ka balik. Di ba natin movies lang ding dong ana? Oh, Which- ug kuan sad katong Legal Wife na series na Angel Luxin, Oo, ni Maha Salvador. Jericho Rosales ug Maha Salvador. Ganahan kay ko ato nga series kay on point siya kay to nga nagbuwag gyud si Angel ug si Jericho ato. Pero Yes. friends sila, di ba? Pero mo In sa the tuan end. ng naagi second chances. Oh, of Pero sa course. second chance gani kung mo cheat gani niya mo stay gihapon ka ay dahil ka ng cheating na choice na gina niya. Mm. ng- Amega, di ba? Shame, Binuhatan na na. di ba? Shame on you if you fool me once, but Yeah, shame on me if you fool me twice. Mm. Pero ona di mo sa taka-judge sa tanan kay namagi gaoros-oros ang gugma. Ana mo nang na mga mga friends nga mga advice nga mo ingon ko sa man love pa nimo go no judgment but kung ikapila ka cheatan mo stay ka unsa may mabuhat nako di ba? Bitaw. Mm. That's Pero true. I don't know unsa may advice na to nga naman siya anak. Ako like personally based on experience and coming from a broken family. Wow, naninuod. Mauna isumpay din sa akong chika. Wala Pero din makaingon jud mo ba? ang Valid akong opinion. Anaga, imong confessions na ni. Ako ano dahil ni. Siguro ko lisod man good kay na may bata. Maulay, tulo pa Lisod jud ka siya. buok. Oo, but at the end of the day, dili ra man sad good siya ang mo suffer. Exactly. If imo ibutang ang mga bata in a place sa usa ka family nga Nga dili unhealthy, Yeah. yes, you're raising you're probably di man sad always no nga bati but you're probably raising
children nga unhappy growing up. Naa sila nga situation sa family. But hopefully kung dili usbon sa papa, Why not? why not? Kay as a mom, kaya ba mag-suffer sa mga mom, 'di ba? So, musalot ko ana pero maluoy pod ka sa mom, ako mag-suffer na lang gid ka kay para lang gid sa mga Mga bata. bata. Kay ngano, mo reflect ba na ang energy sa mom sa mga bata. That's Diba? true. I think kung ako'y mamama, ma-shift ako energy. Like, ma-shift akong thoughts about forgiveness. I mean, kung if ever, like, i-abuse ko, unya, mag-cheat ka, unya, na ako'y mga Bata, anak, Yes. kuan ka ng feeling, di man feeling, but ako ang thoughts, ana, is, akong priority ang, Yes. ako ang mga anak. Yes. Kanang lahi ra gyud ang trauma nga mahimo Lahi kung ra gyud. ang imong anak nagdako Yes. looking at both of you nga gaaway or like unhealthy in your relationship, toxic mo kay nag-cheat unya, feeling nako kung na ako'y anak unya cheatan ko, murag sorry na lang gyud. Sorry na lang gyud. Oo. Kay dili ra ako imong gichitan. Ana ba? Sorry na lang gyud kay naay Kasi- nagtan-aw nato nga. Yes. I think mas madawat pa nako even if kanang like minyo na mo, sige sige lang gyud kanang worst case scenario lang gyud mag naibog ka sa lain, 'di ba? May pag-honest na lang mo with each other. Oh, mao Di ba? ba? Na, Yeah. wala na jud, ana, magbuwag na lang ta kaysa sa napa mo sa relationship mo cheat ka. And you end up Diba? hurting each other. And Exactly. whatever relationship you have. Exactly. Unya, kuha na kaning hopefully ba matangtang ang notion nga kada ganing di ta mag kada bitong luoy ang mga bata mo dako sa broken family. No. Luoy ang bata nga mo dako sa unhealthy family. Toxic family. Makita ingan ang gidakan sa mga bata is kaning ingan ang binuhatan sa papa. Day mo kapikat na Yeah. kay ginormalize sa family or mo end up mo grow ang bata nga nag-hate both ninyo dili lang sa papa. Kay Sakto. maglagot man ang bata sa mama why she's not fighting for the family. That's true. 'Di ba? So So kani based on personal ko based on personal na ni. Ah. Pero na may mga research biya na nga ang mga bata maapektuhan. Ah. Pero sorry. Pero ayo magtuuan ng kuan nga luoy ang mga bata kung magbuwag ang parents, no. Bitaw. Dili gyud tanan. Dili No, tanan. yeah. Depende gyud sa unsa ni pagpadako Yes. mga anak. Mm. Ako yung mga dagang na ilhan. Yes, ako. Yeah. Dalawa na din eh. Wag na, di na mo layo. Bitaw. If naano mo yung anak, protect your children. That's Protect your true. children. Yeah, that's true. Anyway, wow, ka-serious. Wait, pero I just wanna last comment lang. Go. Seryoso gihapon kay I also don't want us to kanang kuan ba kanang moingon ta nga wrong ang decision sa parents nga ni fight for like to dili keep po. the family kanang intact even kanang naay mga ingana nga gi-go through. Oh. Naaman joy concept of forgiveness, naajoy concept of like let's try our best to to fix. do this together, to fix this together. So like we don't want to kanang say lang na this is the correct way of Yes. like bringing up your children, keeping your relationship nga kung wala nag-cheat na bulag na murag Yeah. life is not kuan Yes. black and white. Di, kung Kanang- naman sa ni ato, comment naman sa ni ato. Yeah, Dili yeah. dyan yung advice Yeah. ato. advance Ano na ni, pangitan niya ate. as in, ate, ayaw lang kami. Ano gibasa mo As in, Ah, basta ako, perspective lang na nato. Like, perspective na ako, perspective Yeah, nimo, true, perspective true, sa true. ni Seth. Ano ba? again, ma-apply yun ang unsay dynamic sa family. True. Or ikaw sad, as a woman, Yeah. Yes. unsa imong values nimo. Exactly. Diba? Kana lang, lahi lang yung situation kina may anak. Lahi Yes. man gid na may sabit. Yeah. Maybe, kana, di lang, Di na ka-speak di anak. ka-relate. Kaya wala man Right. mga mga anak. So atong perspective as anak lang ni. Oo, actually, yeah. Dili as ko as Yes. married couple. Yes, married lang, Wala wala anak anak. ang anak. Yeah, okay. Mga angkon, mag-anak. Yes. Okay, for our last confession. Ako Bless me, Father, for I have sinned. Wala. Kumpisal. Yes. Kitsi ni ako ang confession. Okay. Kaya mo break sa tasakuan. Deep kayo. Luoy sa babay, hopefully, ma-figure out ni mo ha. Yes, hopefully. Ay pasagdi mong self. That's true. Aside from your kids. Yes. Love yourself first, girl. Yeah, Yung you can't suggest- give what you But you don't don't have. have. Yes, that's true. Okay. So, this is from CIC Confessions. Okay, period. I had a crush with a classmate named Jom. I would always attend the morning mass religiously, even if 6 a.m. mag-start. And even if I wasn't Catholic, because sacristan siya then. Ooh.
Nakainomdom ko na. Sorry, ang girl niya ang nagkuan. Ah. Nakainomdom ko na I used to be so kilig when he wrote in my slam book, "Stay cool but don't freeze." I felt seen. Ka-OA. Stay Stay cool but don't freeze. High school ba Love is a Siya lang nakaisip mo. Ako na i-defend. Kasi mo tanaw niya siya Sige, nato. sige. Okay. From time to time, I still check his page and I would see he is happily with someone else. I wonder sometimes if what could have happened if I had the courage to say it's an F word and just tell him I liked him then. We saw each other a few years after in another friend's wedding. We smiled, acknowledged each other, briefly said, "Kamusta?" Yan sa sila. Hi, acknowledged. This is well noted. Yan siya. And I remembered the boy and I fondly remember the feelings. But we both Ka-OA ba ng anime? Cute man, good Sige, siya! sige, sige. Kung ano siya ba? Unrequited love. Unrequited. Requited din, ha? Unrequited love? Di na ikat, ha? Hindi na requited. Unrequited. Unrequited love. Okay. I stand corrected. Corrected by. As in. acknowledged. As in. This is noted. So, mo to siya. So, unsa may inyong comment ng unrequited love? I've never been there. Perfect. As in! As in! Reciprocated. As in! So, lahisan niya siya, kaya wala niya siya nang-advise. Ato lang yung gilabtan niya ng question. Story lang. Story. Yes, story lang niya siya. Story. So, may comment na to sa unrequited love. Well, wala mo sa check courage good pag sinugdanan Yes. na mo tell sa guys yung feelings. Yes. Pero in Philippine context ba, sa culture nato, di mo sa good Listen uso sad yun. sa babae Oh. nga mo open up. Karon naman lang na nga Yes. mga new generation nga strong na kaayo ang mga babae, which is good. I think dapat sa una pa lang gi-empower na mga babae to be like that, no? Pero what mahimo kay mo may culture sa Philippines. Kanya, kuan sad na, uy, high school pa sad sila. Yes, So, mga wala, bata puppy pa. love pa na Yes. siya. Uso, marag sa high school, ma, feeling mo, dako na kayo nga problema. Pero Ma- sa mo, mga Jude. college, sa mo to. Magkatawa lang ka. Ngilo kayo. Bati ba nagdawa? Pagkala ko itong I remember the boy. Yes. But And I remember the Yes, feeling. anymore. Well, lupigay ka sa katong stay cool but do not freeze. Ayaw, balik-balik ka, girl. Palihog lang. Kaya, ang concept sa slam book, very high school. That's true. Bisag si ChatGPT di makatingin ako. Kasi yung ka-OA di grabe. Oy, dahil. Kaya high school pa ba yan? Pinagilapot sa iya. Kasi wala mo ako nanood. Kung ano may nilala yung basakot. O yan, di ba gibutan to dito nga, mo ito gibutan niya sa katong slam book. Nakana tong nagsuwat dito. Ako, dyan yun. Ano sa yung opinion sa unrequited love? I don't need to have opinions on anything. Choice. Pero, kuan, kaning, di mo kinimo mapugos ang love. That's true. Ako nabasa ng libro ba, it was talking about personal task. So, kung sa relationship, it is your task to love me. It is my task to love you. Kung di ko mo love, it's Why on task? you. Oh, it's on you. Dapat di na ako problema. So, for example, kung dili mo uyab, like na-crush lang kaniya, if you wanna express your love, i-express lang. But don't expect nga ma-reciprocate. Kay Bitaw. dili man mo trabaho. Like, Bitaw. life task mo to'y tawag. The book is The Courage to be Disliked. Ooh. So, anything out of your control, dapat dili na mo i-big deal. So, kung ang mga True. unrequited love, let the person reciprocate, or kung dili man, you have to accept it. But kay mo fake man gud siya kung mo express ka para lang ma-reciprocate or mag-expect kag something in return. But of course, as human as we are, mag-expect man gid ta. Pero di mo i-obligate ang tao nga ibalik kung unsa imong gihatag. Quite Yeah. So, I think, for example, in ana, kanang nai sa katao nga love kay niya ang other person. Kanang I don't think sad necessary na pud nga moingon siya kung
kanang di gid siya comfortable moingon ba? Mm. Kaya di ba kung ang other person sad na liking sa iya ha, maka-feel na unta siya, di ba? Yes. Mm. Also, sa ang mga tao, mo label man sa gudayod. Excuse me. Mo label mo gudayod ng mga tao, this is an unrequited love. Nga wala pa sila ni make of first step. Mm. Yeah, true, Gets? true. Express sa. Express Ah. mo kung dili gani ka balik. Diya na ka mo ingon. Di ka mo unrequited nyo. Wapag ka ni ingon. Mo lagi na ka ng secret. Nga wala. So, Wala. yes. Halimbaw. Mm. Okay. But that's very sad ha kung sa relationship na niya ma-feel na ni mo nga ikaw na rin naghatag. Kana, kung nanagid ka sa relationship, dapat mo voice out na jud ka. Yes. Kay relationship is equals responsibility. Yes, yes. Naman mo label po. Oh. Yes. So, So, na kay right. ka maningil. Exactly. Saman. Ah, Ha? Mukis ka di. ay! Wow. Okay, so sa my God. At least nananghid. So, Oh, Ana yes. na Yes. ana. Anyway, any more opinion about unrequited love? Wala ka ayo. Di kayo ko kakuan Yes. ana. Kaya di Di ka ka relate. Pero bitaw, kanang kuan ba? I'm hoping as if mo grow nga tong channel ba nga tong pod is Mugro, ana. may kuan mag like own confessions sa Kita? ba no? Collect the confessions sa mga followers. Ay, pwede. Niya No? itong storyaan. Any type of confession. Yes. Okay, for the last segment, the pangutana segment. Nakatry na mo nga kuan na ini-confess ninyo sa ilang feelings niya, wala ninyo gibalik. Mga guwapo! Ka mga perfect! Kasi Sige, ikaw, Mega. Oh, pero blur naman to. Uy, kay murag, ang ako rin yung remember ha, kay elementary pa man to. So, murag, bata. Mga pa to. college, na kayo ma-remember. College? College? Murag wala man siguro. Mansig ako pa ang nabasted. Ikaw. kasulay po, pero bata pa po. Lagi. I think sa college mong good kay kanang busy na ana kanang Actually. wala kaayo ko eh. Di Walay kay ko time sa mga entertain. Oo niya. Theater Guild. Kasi naman natungo sa Theater Guild close to my heart niya. Wala pa. Pero nakasulay ko, bata pa ko like sa kanang Lagi. Uy, listen. Paano ko memory ha? Kung mabilib ko ano mga mo confess ay I like you. And ano? Gabi og ka ng mga kinaon. depende mo sa siguro sa stage sa life, no? Siguro sa But, pero like remember like I think college ka try kunya para na kung hilasa ba. Ay, mega siguro maybe kanang wala ko ni confess verbally pero through actions. Okay. Ana. Pahiwati. Ana lang nagpahiwati. Service imong love language. Mura ginana. Oh, extra service. Kuya sa extra service. Alright, that's all for this episode. Okay. Salamat kayo guys for being with us sa pagpaminaw sa amo ang ambot lang kung nabatoy kwenta nga comments or advice. Kamu na lang judge. Ako Daisy Revy. Karina. And I am Seg. Salamat so much again guys for joining us aning nga tapok. And we hope to see you guys again sa sunod na mga pagpundok in the pod. Malingaw, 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 malingaw na. O era pasa que malingaw na.